Han, aswang! Han, daganan! Han, asa matahan? Dili na ko tamang dito, Han. Idlaw na kay ko, ano ba? Lamin na kay ekadang. Ano ba yan, man eh? Okay ro na dyan. Kulay makakita sa ato ay. Saan di ako nimo? Ay, kamalo na ka, Han. Tara, Han. Saan? Na may tao. Ang sagod. Ah! Wala. Nakunsa man na siya. Laingan na ako anak hanay. Kahadlok ba na niya, Han? Kasi masakpan talang dirita magkadol, ha? Ay saan? Gusto mo na ng ano na nila eh. Na may tao. Pwede na po, Han. Maningita sila, Han. Nag-unsa na siya. Han! Aswang! Aswang, Han! Han! Daganan! Ay putang ina, tarungag acting ba? Di ka makuha na sa PBB? Saan na itong boy? Ingan niyo, no? Inga tuwa! Ay sus, kabisay ka na. Ayaw magdupa-dupa ba? Baka na ano? Magsumbi-sumbi ba? Sunduga ko! Ay, nanalo na na itong boy. Oh, kapit na makarga sa PBB. Pagag si Tomboy. Ang hinaway pang kagwang, oh. Utro, mapugani ka pangag. Sige, padayon, kay mahuli na talon. Mo na kung ipangita sa mo, ha? Okay na na, tara na. Okay na daw. At least na daw ko. Tara na. Han! Napos mo na gini mo itong kadol. Abalay ba ang naiaswang ito ah. Lain na ni mo, oy. Magnood na dyan ko ni mo, ni ba? Sa sunod adlaw na lang dun na. Sige, magbabol ko yung sunod adlaw. Bantay na, sunod adlaw, ha? Sure na ginani mo, Han. Promise, Han. Cross my heart. Bantay na, promise mo. Igoon sa taas akong kumo ba? Saan? Babae ka lalaki. Ay, joke lang to, Han. Girl ko, oy, para sa imo. Datan yung unguya, boy. Unsa ingon ni mo, Han? Ay, wala ano eh. Umaga buha pa ah. Ay, kilig ka nun sa tahanan. Pagdali na, Perino, maiwit na sa to appointment. Saan? Familiar ano? Mama nang wakwak, Han. Si Wakwak. Aswang mala. Gatong ganiha. Oh, Hoy, tabison mo. Paano mo? salahan. Tamis na ko, Han. Hoy, nitabis ni, di ba wala? Nang tanaw raman mi. No, grabe, magay mo makatutok sa mo, ah. Hoy, kay nga no, bawal di ay. Wakwak man na imong kauban. Kabalo ba mo nga, pwede mo makasuhanan na yung style ba? Unsay makasuhan? Wa ba ka kabalo nga? Aswang na imong kauban. Ha? Say aswang. Unsay aswang? Nagpractice naman mi para mag-audition mi. What? Kay para sa PBB.